Unsa ka importante nimo ang imong kinabuhi igsuon? Kung importante alang kanimo ang imong kinabuhi, paminaw. So ang atong kinabuhi aning kalibutana mulabay lang, pero walay lain nato nga gihatagan og priority ang atong kinabuhi tungod kay nasayod ta nga ang atong kinabuhi bililhon alang kanato. Pero dinhi sa kalibutan igsuon, tanan nato nga kinabuhi nasayod ta nga mulabay lang ta aning kinabuhia. Pero atong gitagaan og dako nga bili kini nga kinabuhi. Pero kung importante nimo alang kanimo karon igsuon ang imong kinabuhi, mao ni ang ako ang pagdasig alang kanimo. Ingon ang pulong sa Ginoo, John chapter 11 verse 25. Ingon ang Dios, ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan mamatay mabuhi. Sumuna igsuon nga kung importante alang kanimo ang imong kinabuhi, duol sa Ginoo. Dawata ang Ginoo. Tungod kay kini nga kinabuhi nga gisulti dinhi sa pulong sa Dios, dili ni kinabuhi nga temporary apan kini nga kinabuhi igsuon. Kun na kay pagtuo ngadto sa Dios, hatagan ta sa Ginoo kinabuhi nga walay katapusan. Muna ingon siya bisan patuod og mamatay mabuhi nganuman ang atong pisikal nga lawas mao ni katong mulabay lang aning kalibutana. Moabot ang panahon nga mamatay ning atong pisikal nga lawas, pero naay saad ang Ginoo bisan pag mamatay mabuhi tungod kay naay siya saad nga siya ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Og ang tanan nga nagtuo kaniya bisan tuod mamatay mabuhi nganuman tungod kay ang Dios nga ato ang gialagaran ug ang Dios nga mo'y tag-iya sa atong kinabuhi gibanhaw, siya mo'y unang gibanhaw. Og ang tanan pod nga sumusunod kaniya og nagahatag og priority sa pagpangalagad ngadto kaniya, iya po ning gisaaran nga bisan tuod mamatay mabuhi. So muna igsuon nga kung importante alang kanimo ang kinabuhi nimo karon, kung imo man ang gihatagan og priority ang imong kinabuhi karon, unang-una hatagi pog priority ang imong kinabuhi espirituhanon. Nganuman kay diha lang nato na mabatunan ang kinabuhi nga gihatag sa Ginoo nga iyang gisulti dinhi diha sa atong espirituhanon usab nga kinabuhi. Tungod kay gipangita sa Dios ang ato ang espirituhanon nga kinabuhi tungod kay human na niya gipakamatyan dito sa cross sa Kalbaryo. So manaingon siya, human siya nagpalansang dito, human siya namatay, gibanhaw siya ug iya pong gi saad alang kanato nga siya mao ang pagkabanhaw ug siya usab ang naghatag nato og kinabuhi. So muna igsuon nga sa iyang pulong nga nagasulti siya kanato niana, usa lang gyud ka butang nga angay natong maangkon atong tagaan og priority ang atong espirituhanon nga kinabuhi. Dili lang tanan sa mga material, dili lang tanan sa physical nato nga kinabuhi, apan tagaan nato priority ang atong espirituhanon nga kinabuhi tungod kay mao na siya ang gisaaran sa Ginoo. Nganuman tungod kay kining atong lawas, kining physical nato nga lawas igsuon, wala man ni kapuslanan pag-abot sa panahon nga kuhaon sa Ginoo ang atong kinabuhi. Nganuman kay kini mubalik lang ni ngadto sa abog, kay gikan man ni sa abog mupauli ni ngadto sa abog. Apan ang tinuod nga kinabuhi nga gisulti sa Ginoo, kini atong mabatunan karon. Mabatunan nato ni karon sa dihang atong dawaton si Kristo sa ato ang personal nga kinabuhi, sa dihang ato siyang alagaran. So mo na igsuon nga karong panahon na daghan kaayo ron nga nagapanghadlok kun imong lagtawon ang kalibutan, daghan na kaayo nga nagapanghadlok ilabi na sa mga balatian nga ning abot aning ato ang nasod. Ug gani dili lang sa ato ang nasod kundi sa tibuok kalibutan. Pero abi ninyo mga igsuon, kaning maong mga sakit, ang pulong sa Ginoo nagadasig man pud siya. Ingon siya nga ayaw kadloki ang mupatay sa imuhang lawas apan mo'y kadloki ang mupatay sa imong kalag. Abi ninyo mga igsoon, ang pinakaimportante gyud nga gihatagan sa Ginoo o kining priority sa ato ang kinabuhi, kining atong espirituhanon nga kinabuhi. Nganuman mubo ra man gud ang kinabuhi nato aning kalibutana. Gani ang uban dili na moabot og ang uban bata pa kaayo, napay 1 year gikuha na. Ang uban 2 years, 3 years. Wala exempted sa ato ang panuigon. Pero nagpasalamat tas Ginoo kay aning panahon na karon nagpabilin gipuntang buhi. So nganong nagpabilin pamantang buhi igsuon tungod kay gusto sa Dios nga mapasidunggan siya. Mo na ingon siya sa Psalms, ingon si King David
nga nagpabilin akong buhi dili pa ako mamatay tungod kay ako pang imantala ang pagkamaayo sa Ginoo. So karon igsoon akong pangutana sa imong kinabuhi karon. Kung imong gihatagag priority ang imong kinabuhi karon, imo bang gimantala ang pagkamaayo sa Ginoo sa imong kinabuhi? So muna nga akong dasig kanato karon nga nakadungog. Kung imong gihatagag priority ang imong kinabuhi karon, kung imong manggitagaan og gitagaan man nimo og kining espesyal nga pamaagi ang imong kinabuhi karon, tagay pog espesyal nga pamaagi ang espirituhanon nga kinabuhi. Imantala ang kinabuhi nga maayo og ingon ang pulong sa Ginoo nga ato dang imantala ang iyang pagkamatarong. Sumuna nga sa ato ang kinabuhi karon mentras niya pataan ni kalibutan nagpabilin patang buhi. Ato imantala ang pagkamaayo sa Ginoo tungod kay mao na siya ang rason nganong nabuhi pataan ni kalibutan karon. So muna igsoon ako kang gidasig karon kung nakadungog ka man. Kani nga mga mensahe mugbo lang nga mga mensahe pero og ikaw igsoon gusto ka nga makabato niini nga kinabuhi tagaig priority ang espirituhanon nga kinabuhi dili lang ang imong physical nga kinabuhi. Kay normal ra man nato matag usa nato pinakabasic nato nang gihimo nga giatiman nato ang atong physical nga kinabuhi, atong ginalaguan impact gani ginaluguran pa nato nis mga buling tungod kay di ta gusto nga bulingon ang atong naong, dili ta gusto nga magkabulingit ang ato ang dagway. Nganuman atong gitagaan og priority. Ang uban gani nang hinlo pa silang mga naong, ila pang gipangnusnusan o mga pasinaw ang ilang mga naong, nganuman tungod kay ilang gitagaag priority ang ilahang physical nga kinabuhi. Pero abi niya mga igsoon, bisan unsa ano tong amping na nga kinabuhi, mulabay ra gyud gihapon ta ani nga kalibutan pero naay usa ka challenge alang nato gisaad sa Ginoo. Nga ingon siya ang Dios nga naghatag nato og kinabuhi. Siya ang mubanhaw ug siya ang muhatag nato og kinabuhi. Amen. So muna igsoon nga ako nagadasig alang kanato tagaan natong priority ang espirituhanon nato nga kinabuhi aron mabalance ang ato ang pag-atiman sa atong kinabuhi mintras niya pataaning kalibutana. O kana lang, God bless you.